Daot. Masumot mo ni si mo. Hi guys, so karon kina-deliver na akong gi-order, gi-order sa kuan ba sa online. Kaya naibog lagi ko ani tanawa ra gud na Na sige nag-agi sa kuang sa kuang wall sa Facebook. So nag-search ko asa nay baligya. So naka-order jud ko guys. Dali atong kuanon. Naon na to. Dali siya guys. Murag bato. Talaba, oyster sauce. Naman na sa dagat bato ra man na. Naman ni unon. Dali Unsay porma sa unod ana? Dali nga ni Na. Kana? Oh. Dagko day. Kinason. Kinason. Sige daw. Kagabi pa manigi kuan, wala man ako nakaon. Di pa kani madaot mo. Ang pangutana ani ron, di ko kabalo mo abli ani. Dara. Idok-dok ra na sa imong ulo. Sa imo na ko idok-dok kay ikaw may gahig ulo. Dara. Hugasan man siguro ni no. Dili na, dito ra na ako kuan luto. Ulo. Pwede ra ni siya kilawon. May asuka. Kilaw daw. Wala nang tay sili. Kilawon Sili daw. ka. Muni siya guys. Hugasan pa ni siya daan. Ikaw abli ani. Oh. Yawan oy. Maki siya dagat. Okay sa dagat mo nagikuha lang ito sa pa. Pwede man ni siya ko anon kanang isugba. Pwede na ko lima abli ron ako ni sugahon. Dara. Dara. Ay. Dara. Wala daghan na di sa 3 ka kilo. 3 ka kilo ni siya. Tag 150 ang kilo. Fresh from Butuan. Nana jud ka sa mga kuan na ba kinason mga tahong nimo nga dinhi mo ginahugasan. Kira pud si mo no? Brasan guro ni? Ay oy, yan na nakauwi siya na sa gula na ko. Bras. Wala na, datan na. Madarty mo putaan ni oy. Madarty na pa. Buhi pagod daw ni sila. Butang sa aquarium. Ganit sila pwede basaon. Ay, na-dirty na ko. Oh my God. Hindi ko makakabit ito. Ano lang, te? Mag-video kaya karong. Bakit mo tinatanong? Charge. Dagko, magod kayo siya. Hala, kalami! Abi na? Sabot ka na. Dili unta ka mamugos ako og tag 3 rounds pero di makuha Ano? ang kusog. Man na sika mo gusto Storya. niya ako na digya ko pakuno no yun ani. Na, istorya pa more. Ako kusog na kuan. Mana siya? Bidaw. Ay! Simuta daw. Daot? Mas tumot ni si mo ha. Mas tumot na si mo ha. Oh, plato ka. Adili man na iplato be. Sound din eh. Anak ko na, butangan na ni mong suka. Sasawan ni mong suka. Hugasan pa Anak ni. mo na. Hugasan Dili pa na ni. kanina hugasan. Balas-balas dili hugasan. Dili kinahugasan, sirado gani na siya no. Sige ikaw na. Tukang plato ka. Nagmata ng destroy. Kutsara. Ara. So ang sulod ani kaning isa kanya ni kanira. Daghan. Ha? Oh, pangita pag guslot ana, napa na unod. Kana o basig napa ng mga unod. So saan man ni pagkaon diretso ra kaon. Oh, butangan suka. Buhi pa ni. Buhi pag gani daw na. Dati dili ni siya mangonsa. Daw. Sa dili mangunsa. Dili sa suka. Ano niyo eh? As in? Suka gani daw, suka asin. Kita na ko sa Facebook. Misa eh. Oh, muna ingon nila, tamis daw ni. Kami be? Labi oh. Butang og suka. Sige kuan. Dili panos. Tapos pa mo ani. Dili magunod. Hindi na sige suka. Dawag unod isa ra unod eh. Dagan lagi. Dapat Ano una ni unod ni? Bato. Dukdukan na unya. dapat ani hugasan ra niya dira nakapagkuan pagkaon sa sulod niya hugasan ra man eh. Sige. Hugasan na na. Ato nang uban, wala pa nabrasan. Basta may gudito nito. Muna nabras ang nadira sa babaw uy. Nasa baba ang nabrasan ka. Kubras di, mahugaw ka, puti na. Tara ubat to. Kani may bisara mo dan. Kani duhan ni. Dagan jud siya gunod oh. Tanawa. Na siya bangag dere. Nap siya dere. Ano yang unod niya lahi pud ning
Dagan lagi doon na siya gunod. Ang talaba. Okay lang sa onion na yung kwan. Daot na sila, bi. Kaya nabasa na. Ikaw lagi dito, mabasa kay ikaw madaot. Buwan. Ako, bi. Umugaw ka. Kumanagaon.